Kapalit ka na yun eh. Ano man, kumusta yung pinangabat yan ah? Baga, puro pail na naman. Maupay-upay na. Pag ino kay baga, binata ka man yan ah. Makusog-kusog pa, labi na hi. Nakongyap pa, nakompa. Pala, tagpira pa. Natagduha pa, tulo. Tagkusala. Ano itong by season? Ano, kada nauran la o nastig sirap? Pagkagana sila. Pagkagana. Tiriguhon pa. Ay. Good morning. Oh, today is Sunday, April 28 yan na. Oo, today is April 28 2024. Time check. Natapos pala misa, no? Alas 8, malas 8. So yan na, no? Makakadto kita yan na merkado. Mananabo kita. Pagka pamatik ko, tiba baga na ilin at merkado agora. Labi na tour diri taga din eh. So ipapakita ta naman ano mga magtarabo. Okay? Taga. Sa din na kita yan na didi may agora no. Domingo nga adlaw amoy din na itong sitwasyon. Pag maghinahin nila kita kapag nag-iing ka man kita naliwat. Whoop! Talabok naman kita. Oh, hi. Oh. Hi. Ay, mga nangumpra, nanabo. O, yung mga salsalon. Iya din para kuan. Para sunoy. Lagad sunoy. Ay. Oh, yung mga banig oh. Oh, siyada naman kita. Mga baniko. Lagad ka baniko. Hi, mother. Good morning. Oo. Susamtang baga ko pag himang raw kita. Kataliwan, may dakoy papakita yung naka-screenshot niya na. Kabahay nito na Facebook ano. So diri kita nagudmapo ko sa Facebook ato na kita YouTube. Mahinay man ito't baga income Facebook. Oo, so taton full video ini nato na YouTube. So makakuha lagi tayo mga short video din mga intro siguro mapausa ka mo mga kutubla kuan tig 5 minutes amo na lang ito maximum of 5 minutes. O di rin kita naing ka ma-Facebook buti pa stay na oray under taglagod tila bisan may daad. Mapay ako na YouTube kay malaki itong income. Baga sige ko hindi yan mga 80 plus o yadira ko ano. Kanan niya masita ay mga tambal-tambal oh. Ay bisitahon din diyan mga kuan. Ay nagtuan sabon ha. Oo, para makita natin itong kadamo. So, awan entrada, awan bisitahon tautro. Sabon station. Ini ora ni kaklarohi di dan naton pagkanhi. Amoy ni chemistry. Di chemistry ini. Tagay. Diyan pare. I-chemistry, hindi mo araw magtakos-takos. So, may pagkita tautrohan, mga sabon. Oo, mamay ka lang, nagtitika, guti na latira stock. Intunsis, damot na kigkabali, damot na butong. Ano, mga order, mga order gapin, para manyain. Iba Takluban. Mamay ka lang, at mga taga-Takluban, nasingan ni natanawan, ha? Ano yun yung sabon? Bath soap. Bath soap pa, amoy niya na pabusag. Ini mga pahamutada. Ano ade.
Adin para yung mga shampoo hiton. Sarak yan mag-order nila pati yung ipo ngayon spaceship. So dishwashing liquid didila ni Triple M sabon station. So masing nga di kita liot ilit mga karni. Kulang man yan na himkuan. Mula mapingagay yun. Durong kadamo yan at karni nga ihaw. Tag 300 din eh. Logo doon, no? I-balance pa na 500 dito. Malaglaman din eh. Mapingagay. Ano na din eh, mga karni ha. Pipilat sa dito. 3 Gs lang sir. 3 Gs ha. Pork chop ano? Pork chop. Oo. Dili. Karni. Dili ka dasang kay Almeria. Hindi ko nag-friend. Rela. Mo pa matukuan. Wala na ta karni makuwayaw. Di ha. Mga karni. Ay na bang perak na dito Natalabog pa da mo kunin. Bago nga ihaw na. Puro product para ayaw to na wala ayaw ano yun. Oo. Ha? Mga bago, mga presko. May kalan to. Amag to. Ay, nagtutusar, oh. Ulo, luwa to. Hi, Brad. Shaving. Kalagko. May kala, ano? Kwarta na turay. Damo kayo kwarta ta. Dari pa dilihat bulsa. Dilihat ka ng baka, karabaw, himirijin man. Halimbawa, iba'y maruya kira. Tira, oh. Bata pa, libre hiram. Ay, ana. Lagat libre hiram. Oy. Birthday na ni wala sa pangida. Amin ko ano? Ang para siki. Tambalinin ito may Rio mga natritis, ha? Dami. Karne, baka. Sige dilot kita iton. Mga kaisdaan. Ano itong mga kaisda? Dorado. Ha? Dorado inin sir. Dorado. Dorado. Amo to ng kanang Rico nga paralito na no. Dari bisan Rico, bisan Kuantaya. Okay. Ay dari affordability Sa pera. presyo. Kuan lenit 260 kilo. 260. Mamay kala ito. Adi pa dito yun. Mga pris ini. Mga bagulan niya pinanhidakpan. Pinangawilan. Pinangawilan, no? Ito, lapu-lapu lang. Lapu-lapu ini. Ano? Lapu-lapu, adi majilan. Mamsa. Mamsa. Alagat majilan. Mamsa. Adi pa, oh. May isda. Blue Marlin. Blue Marlin. Damot yan to, matisugad kita. Ano yung isda? Tangigi. Tangigi. High blood. High blood. Yellowfin. Yellow. Ha? Tuna. Tuna. Diri yellowfin. Tuna ini, tuna. Tuna. Yun lang yung tuna din yun. This Damo itong paraliton. Iparalit la. Itong kulang. Mati sugad luat kita nga di. Mga kautanan. Saan ito nagiginuliat? Utan. Oy, sakay, ano? Matulungan kita.
Oh, mamaturon hait sunod yan ah. Ulot. Ulot. Ulot yan ah, patron. O pa yung patron na ulot. O, wala may natawag at wala may nagkukuhan. Sagad kita na di. Bye. Ay. Pamili sa presyo barato kang Goyabi. Mga lighter, surot, sunday, kakalita, mga pamili, ramit, alcohol, mga sanilyar, kapurado, mga chinila, sandal, mga baso, kang diro, diara. Pamili sa presyong barato kang Goyabi. Mga lighter, surot, sunday, kakalita, mga pamili, ramit, alcohol, mga sanilyar, kapurado, mga chinila, sandal, mga baso, kang diro, diara. Lighter Doma. Oy, pengaga. Brad. Shout out. Oh, adi. Oy. Sabi apoy. Jatuh tagay. Oh. Oh, kira dia. 70 pesos. Oi. Ali mga kamaisan. Mais, bitcoin. Pero mais. 100 ang pundok. 100 ang pundok oh. Mais. Halo, kado ni kanta. Nanunumdum ka din mga baraidan. Okay na kukuha kita bas durong ka sensitibot YouTube. So adi dilot didi amon mga kamanukan ha. Oh. Mga kamanukan. Oh. Andid to amat to dito ang kanan isdangan karni. Adi man sukilab. Adi na kita at mga budo. Adi mga budo. Vlog. Oh. Ulogod din yung mga kamatis. Pili-pili la. Pili-pili la. O kadiduan kita dito may pa yun? Tadi nga mga may duman music. Tanang ko last ang mau sa Lakarumbay. Oh, 40. Oh, okay. Pa di rin man gibabaligya para lang bata. Banana chips ano? Durok na dahil, maduwa na durok. So, amin yung balbaghang kawatan. Oh, balbag. Adi ngamot-kamot man, ngamot-kamot. Oh, at adi ano pa yun eh? At nga rin ito. At ito na. Kabak. Adi ngamot-kamot oh. Susugad kita, Didi. May mga oy. Oo. Susugad kita at mga kabuduhan. Nakaong kahimbulad. Oo, ba daw? Kaya marami. Bodo. Ano pala ito? Bodo. Arupot. Ngali ka ng 50. May dali oh. Pwede ka ng baka ng 50. Bodo.
Sap-sap ito yan. Sap-sap. Wanit na. Praso. Quinta, 1/4. Pwede man, moro pa iklabi. Yan, mabutong kita. Ulay na ba yung buho? At yung lawlaw. Law. Mga libat na ito. Nagkakalaliban na yung sir. Lawlaw nga libat. Ay, sinunta. Nakahuli ka naman po, no? Pag nakatulog ka man nagsuha. May mga tabliya. Ha? Pure cacao. Tagpera man sa ganinin. 20. May kala ano. Taga din ka mana. Tacloban. Pure cacao. Umabutong kita yun ka ng 20 la. Oo. Pure cacao. Adin na didit ligid. May at bangit ko ano. At bangit ang mga kabuduhan. Tahala, sugar tala na eh. O diri masukad yan kita. Bado nagbibinuha kita ini. Ay, may do pa ngayon din yung mga kuwan. 30 la, 30. Bakit ano na tayo yung vlog? Ah. Man. Pamahawon. Adin biko. Tagtulo 25. Pero pwede ko naman pumalit usa gis. Nakaong kahin biko. Ha? Malti kita dapit. Oh no. Ha? Paso-paso. Oh, anira din mga ano? Dumapla kita, may pumalit dayon. Napaka-buinas. Buinas agad no, salitan ng drone. Na kuan. Umatras ori makapanginano. May dangay may dangay ginsampakan amod to nga na rugda na aton drone ba daw. Wadin biko. Kaong kami ni. Tamban. Tulingan boss, talo. Ilaw. Ilawon. No 40 medyo tamban. Tamban. Sala dia. Iya, di mga ka. Kuan. Hala. Sat na break. Napulo. Down si. Bra, ito, 200. 30 days. Medyo pa mga suka din eh, puro ice cream. Bukayo no? Lupa nga kayo. Ito karaso ka di. Damo to darang panambal. Ang pipinungan hin. Mo pening pan-detox. Pipinungan hinin. Imo yagi slice ikakada nimong tubig. Babad nimo 24 hours out 12 hours tapos giniinom pagkaaga. Nakakakuha ko ng mga
mga umurukoy aton kuan lawas ya din man. Karabasa. Ay, kaya kayo. Okra. Mga kabunayan. Pumunti ka okra, din pumunti ka barato lang din. Oh, tagpurin tala oh. Ito sis barato hira din, hindi ka nagagrago hira oh. Buro-buro to. Buro-buro to din yan, umana no? Baro-barato kay Lobintan. Okay, dito tiba tagpera? 100. Oh, 100 oh, na 10 pesos na yan, itong baga diferensya. Tapos tadi oh, tadi tag 250. Aman na yung extra large ano? 250, tiba kasi 260. Hoy, pakadi ka mo, ay barbarato. 10%, oh, 10 pesos di diferensya. Ako lahat may da diferensya ha. Oh, mga asin, pwede pre-taste. Okay. Kasi man. So tala, so karon tanalaan ni. Amaro naman kamot paglugaring na. Halat paglugaring. Tingnan ton andox. Uy, hinay man ah. Basa. Mga mani. Mga panakot. Adi, shoutout kita. An MCB. Pero mintinir na po ko rahab. Ano yan, adi lumaya. Adi, Mano Ramil. Sangkay Tonyo. Oray? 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 Napakurabat tira permi. O, adi mga panakot. Ay, nanlagas. May daha ako nagkukuhan kasi. Kabay ni mga nagkukuhan ng pugon. Inimbinto, adi, rigyan inimbinto. Baga hinimo. Ini anak. Herbal Pito-Pito. Uy, herbal pito-pito. Para sa nagaanap ng lunas, panghaplas, sa mga may rayuma, arthritis, sa varicose, sa mga kargadong lamig sa katawan, sa mga pasmadong kamay at paa, sa mga pinahirapan ng pamamaga. Sangkay Tonyo. So adin aton nakitaan nga magiging solusyon itong kamamahal ito naton mga gasol or ano man ano. Pero ini di rin pan matagalan. Pwede din ni makaglagahin. Bisa na no, lagaon. Oo. Nilaga, bisa na no nga pag-bisa na no. Pakdol. So ano pamagito ano ito? Ami ni blower, ami ito na hangin. May daday na mo dida. May daw. Ami ito pagpalaksi pagluto, kumbaga bunggoy. Ami niya malang purpose ito, hangin. Ami ito iya papadagmit. Nakakatipid kasi ini niya turing kiriya malako. Diri malako. Oo, na bisa na gundi ay nakakaluto na. Ano ginagamit nga battery? Double ila. Pero nga battery. Upat, double use. Upat. Herbal Pito-Pito ang pamamagitan. Para sa nagaanap ng lunas, panghaplas, Wala ito niya sa mga may rayuma, arthritis, sa varicose, sa mga kargadong lamig sa katawan, sa mga pasmadong Tapos? kamay at paa, wala ito. Masong sa kalima. mga pinahirapan ng pamamaga, Wala ito. sa mga sinisikmura, pinakabagan, Ini gutiya hiya nga size, adi dordako. So nagkaka-diferensyera iton presyo. Presyo. So ang presyo tadi nga gutina pira man. Ano di 550. 550. Mamay kala pan matagalan na no. Tagalan na ito. Oh, tadi nga dordako 650. 650. So paano kung baga magmamalfunction ito niya kung pananglitan may diferensya or ano? Okay. Madali la ba hiya makuan? Madali la ba hiya bisa niya mismo nga pumalit? Madali la maayad? Madagmit na maya dito niya. So adiliwat, pwede liwatin niya. Saksak. Disaksak di kuryente. Magparanot, pwede mag-battery. May So, double A. Triple A, double Double A. Double A. Pira ka kuan. Ay, upat ka bugis. labis na po at mag-testing.
Pwede lot iya power bank. Power bank, pwede lot power bank. Muni, An-An, Sistema at Kalipur. Lapit na Mapakaya na kanon ka pati na ninim na baro pag din ni. kung nakatubiling lumapit at mag-testing. Kuan, baga nagkuan man na ko to. Kunik-kunik ko man lahit mga wirings. May da ka ginsubdan or may da ka tikan ka imiskila kan parte sa ni. Wari ako nag-eskwela, kuan na baga may daga na akong gisubdan pero iba nga klase nga pugon. Oo. Pero wari inin nga tanan ako na lang nagkuan. So kumbaga mo lang imbento. Oo. Pananakot ng ngipin. May kala ano, taga Tacloban na Palanog, taga Palanog. Palanog. Oo. Usa na naging binton so ka dini nga pamagi ano kakaiba. Oh, 550 la. 550. Pwede tawad 550 la. Tunay tiya mama. Pwede saksak kuryente. Pwede gipiya saksak kuryente. Ano no? Oh, pay nga klase. Tipid ito yan, diri niya na paso, diri na overhead. Tapos ini niya, wari ini grounded, bisa ni mo makaptan. Salit niya, wari delikado. Kung bata man makakaputo, dagko ini niya, bisa ni mo kaptan, diri ko din nakakakuryente. Ang iyala purpose ito, hangin na, sige lang pag ginuyop ini. Tapos Ano saksak. nga, di lamay. Diro, ba? Oh, ito dito. Oh, yan. Malak sila makaluto liwat eh. Padagmin. Oo, diri ka na maghihinuyop. Oh, di ka na pagbibikagon ha. Di ka na pagbibikagon. Ano pa tin bibilingon? Pagka di na. Anpugon. Di ka na palanog. Hinimo ta di nga sa kabatanon. Inimbento. Ha? Oo. Adilot ko na pa-interview. So, din natin nakita ng liwat ano, ang Miracle Oil Mindanao, ang Haplas Herbal pito-pito. Kung may daka diferensya panlawas, sugatong rayuma, arthritis, kinakabagan, sinisikmura, sipon na tubo, sakit sa ngipin, asma, kika, sakit sa ubo o sa ulo. Ang aranim. Jerry Xeno, Jerry, ikaw taga din ka. taga-ormok. Taga-Ormoc. Din ka man makakuha ng mga tambal. Mindanao po. Mindanao. Mindanao siya. So ano yun, family, galing lang sa pamilya nyo? Sa pamilya lang Kayo po. lang mismo ang gumawa nito? Hindi, ano lang din kami. Kumbaga, kumukuha. Reseller lang. Oo. So magkano tong ganito? 50. Ito, 50. Oo, ito Ito, 100. 100. Oo, tapos Ito, 350. 350. So ini makikita niyo yun kada Domingo di Deha Mercado, Agura, Tanawan, Leyte. Ano pati yung bibiling? Ano pati yung kikinita ha? Palit na kamo. Ala na, mapabanyos kita. Sige, banyos eh. Oo, may sample tayo na. May sample. Pasampol kita. Kaya may doon natin. Pag hindi natanggal yung pamamanid ng panyo na huwag na po kayo bumili. Ayaw, dila. Dila. Himala. Nakalakat daw na ako. Wala naktatok daw. Ang ginawa yung pagduro ha. Maulol. Amo na ito. May sample tayo na para ang purpose ng sample, pag hindi siya natanggal, huwag na bumili. Kapalit ka na yun eh. Ano man, kumusta yung pinangabat yan ah? Baka puro pa yun na. Mopay-upay na. Pagkido kay baka binata ka man yan ah. Baka ano kapalit? Baka nga palit? Ha? Yan na pala. Ano na nga daw? Mamay ka lang ano? Ay pero nanti mo edad? 67. 67. Yan at pagkitahin mo 47. Makusog-kusog pa. Labi na hi. Nakongyap pa. Nakompa. Pala. Tagpira pa. Natagduha pa. Tulo. Tagkusala. Ano itong by season? Ano kada nauran la o nastig sirak? Pagkagana. Pagkagana. Tiriguhon pa. Ay, trevis la. Ay, man. Taga din ka malo. Kambalisara. Uy, tapos ng patron. Tasang kulok. May da pa yan ah. Uy, adi na, pinalit na ira ha. Oo ha. May kalad to. Binatileran busis. Ito nyo, pagyayakan-yakan kasi. Ha? Pagyayakan-yakan. Tuwing Sunday, dito lang ako na. Boss, palit na lang. Oo, adi man eh. Sakop. Muna. Sakay kita ha. Oo, sakay. May meron tayo gumang raw.
So amin ni an kuanta yan na himang rawon nga adlaw Domingo. So karon talanay ha. Again inootro ta. Naton pirmi ay Manong Carlos, naton pirmi full video ani ay YouTube. Pagka maibita ron gido na duri man ini kadamo na lot itong tadtaron. Lagi daw. Oo. Ha? Kuya, gila na nakapagpala ng siya. Oo, lo kadon yun. Nakablog kami sa net na natin. Kadamo. Kaya nga na. Tuwa mo to na boros mga litson, tanawan litson. Iba yun yung kaluto permi ha. Oo. Uy, angkay. Sala, good night. Sweet dreams. Oy, angkay. Okay. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Oh man. Tikan din. Abuyog. May yung mga sugat ka na abuyog. Dito nga tanong. Okay, okay. Now season yan ano. Oh. Okay, okay.